maanaa kaninyo ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mayon, pag kamakalilisang unya sa mahitabo kanimo Corazin, o pagkamakalilisang usab sa mahitabo kanimo Betsaida, kay kung ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo, nangahimo pa dito sa Tiro o sa Sidon, dugay raunta silang naghinulsol. Dugay raunta naghinulsol ang mga tao dito, ug nagpakita niini sa paglingkod nga nagsulob sa bistig sako, ug nagbulibod ug abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa niya sa Tiro ug sa Sidon kay kaninyo. Ug mahitungod kanimo Capernaum, buot mo ituboy ang imong kaugalingon hangtod sa langit, apan ibanlod ka hinuon ngadto sa impierno. Unya miingon siya sa iya mga tinunan, ang mamati kaninyo, mamati kanako, ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako, ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maigsuon, good morning na usab kanakong tanan. It is said in English that God's grace is always available, but we should ask for it. Kaya ni Binisaya, ang mga grasya sa Ginoo naara ginapirme, pero kinahanglan gyud nga atong pangayuon. No, dili ta mo ingon niya kana magdili ra ta mo ngayo. In other words, kinahanglan nga you should always have contact with the Lord. No, doon na kabay matawag na itong panahon alang kaniya. Kung saan man mo pagpangayo o wa kay panahon para kaniya. And that is why we need nga magsimba kita matag Domingo, magampo kita kaugalingon po nato mga personal prayers para nga makapangayo kas Ginoo. Dili buya po na maayo nga muduol ra kag mangayo. Pag wala kay pangayoon di ra pugka. Mo nay bagulbol sa mga tao nga pirming gipangayuan. O ingon ang uban, kamatawhana, budool na po nagmangayo. Pero malaing panahon, walay kinahanglan, di po na manuol. Sagol pa mo iboy ba? Pero ingon po siguro, ana, ang ato ang batunan na kinaiya. Dili ka na mamuiboy ta. Dili. Kana bang, ang atong relasyon sa Diyos, bisag wala tayo pangayoon, muduol na yapon ta. Nimba, ana, dayong, para kung doon na natin pangayoon, murag di ta maulaw nga maingnan unya tas Ginoo baga na di man noon daw kay maingong Ginoo ana pero na may nakadumo ka na istoryaha nga moingon bang ubang tao ba esas kana tawhan na manool na po nagkinahanglan. So mura po maulaw ta ang istoryaha, which is true sometimes, but of course we should after kung mo decide ta nga moduol ta kang Kristo may tag relasyon sa Ginoo, kinahanglan nga we should make ourselves worthy. No, kana bang kung sa kuan pa na karapat dapat og ka sa imong pagduol sa Ginoo. No, kana bang mura po ang Ginoo pod ba mura ganahang mutabang nato kay ngano man. Karapat dapat man ta. And that's the reason nga kinahanglan putang maghinulsol. Mo na gikasukan ni Jesus sa Tiro ug sa Sidon. Kay wa man maghinulsol, mo nang giingnan sila kamo mga taga Tiro ha mo. Mas maayo pa ang taga kuan ninyo kining sa tong lugar. Ang pagkamagkadalisan sa mahitabo kaninyo Corazin, Betsaida. Kay ang mga milagro nga nahimo kaninyo nahimo ba sa Tiro ug sa Sidon? Naghinulsol na unta to sila. Kay sa Corazin di ay
no? Daghan kayo ug sa Betsaida, daghan kay mga milagro nga gihatag si Kristo kanila. Pero murag walay ipik. Muras gyud gihapon kinaiyaha. Wa gyud manag hinulsol. Mas maayo pa kamayon si Kristo, mas maayo pa ning taga Tiro ug sa Sidon kaysa diha nga nakadungog sila sa pulong sa Dios, naghinulsol sila. Ingon niya na. Naingon siya nga naghinulsol gyud ag kamo. Ug sa pinulungan pa na nato kana inyong mga nawong, gapabaga ra mo sa inyong nawong. Wa gyud ninyo usba na inyong kinaiya. Silutan gyud mo. Mas maingon pa si Kristo nga mas maluoy pa unya ang kanang gitawag o ang Ginoo sa Tiro ug sa Sidon kay kaninyo. Kaya ang Tiro ug ang Sidon wala biya ato kakitag milagro. Pero naghinulsol. Kamo grabing milagro nga nahimo diri sa Corazin ug sa Betsaida. Wa gyud mo maghinulsol. Munang suko kay si Kristo. Kigitagaan ba yung mga grasya niya wala gyud maghinulsol. So that is the second point. Again, number one is God's grace is always available. Ang Ginoo may giandaman na gitangdaan ana niya og mga grasya. Sa unsa imong pangayoon, ihatag gid niya. Pero there is one thing that we should always do. We should make ourselves worthy. Kanang kadapat-dapat punta bang tagaan ba? Bitaw na mo, bitaw na nga usahay, murag dili ta ganahang mo tanaw ini bitaw mga nangayog ayuda. Hindi ba mga ayuda kay ang uban murag dili karapat-dapat. Tanaw ka walay mga maayra kayo lawas. Naay kini bang masingalan na dagkong tindahan. Naaray maayong panginabuhi. Sumuog yung nag-una-unag linya sa mga ayo purpose. Nangayo bag-ayuda ba? Ingon po diyan na sa ato pa na dili yun worthy. Ang sigurohon gini mo hatag kanang yung tinuod yung halatagan. Ganyan. Mao po na sa Ginoo. Nakita kung muduol tas Ginoo, nahanglan nga naghinulsol po ta sa atong mga sala. Kaya bang og sa ato pa na naningkamot po ta ba? Ni kamot kita. Yung dili ta man ning kamot, basta ignono niya tas Ginoo ay mas maluoy pa nimo ang Tiro ug ang Sidon kay maluoy pa nimo ang Tiro ug ang Sidon. Kay ikaw dugay na kay ka nakadungog ug walis pare wag ka nagusog sa kinaiya nimo. Nanaon niya ta. No maingon ba nga ikaw di ba kasige kigsimba ka Domingo? Sige. Wa malagi nimo usba na imong kinaiya lagi. Mas maayo pa kanimo ang Tiro ug ang Sidon. Kinaghinulsol pa sila. Murag maingon-ingon pud niya ni ana ba. Murag ana-anaon putas Ginoo ba kay ngano man. Sige tang simba, sige ta nagapaminaw sa pulong sa Dios. Pero mga matay na lamang wa ang mga usog ning kinaiya. Ibalikas na gyud gihapon, pirti ra gyud gihapon malditaha. Sa pinulungan pa na ni Kristo, mas maluoy pa nimo ug ang Tiro ug ang Sidon ano ha. Wa ko gagausop sa imong kinaiya. Ingon ni ana. Unya usa sa mga pagtulon-an ni Kristo do nga gibalik-balik kinato perme kada bitaw misteryo sa pagtuo. Ato ra ba yun ang gibalik-balik? Memorize kay na nato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Sunod, si Kristo nabanhaw. Si Kristo mubalik nganhi. Usa may iyahang tuyo pagbalik. Aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Mo baron, dito o bang waro? Kay mura ba na atong gisulti? Sige ra ba nato nang gisulti? Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Buti pa sabot, mubalik siya kay hukmanta. So pangandam, kinulsuli ng imong mga sala. Kay hukman yun ka. Ingo ni ana. Okay.
Si Kristo masuko magipulin taon siya kay naagoy mga tao nga siging kadungog sa pulong sa Ginoo, siging simba, siging unsa na nang gipanghimo, siging ganubina, siging nga unsa na dinha. Pero wa gyud maghinulsol. Wala muras gyud gihapon kinaiya ha. Way kausaban sa kinaiya. Since time ug sa mga pinulungan pa na, since time immemorial. Kung unsa sa kamagditaha sa una, hangtod karon nga magmalatay na moras gyud gihapon kinaiya. Na unay giniingon ni Kristo nga mas maluoy pa unya kanato ang Tiro ug ang Sidon. Kasi dihang nakadungog sila sa pulong sa Dios, naghinulsol sila. Ngadiana. So na no, of course may man po na nga manimbat ang tungod kay masakiton ta. Na mga manimba nga ingon niya nga tungod kay masakiton mo simba na lamang. Simba na lamang tayo na yun, maay na atong sakit. Pero labaw pa ni ana. Huna-huna apod ug unsay sakit sa imong lawas. Huna-huna apod kung unsay sakit sa imong kalag. Sakiton ba dagay na imong kalag o dili ba? Dili ba dagay ka bakakon? Dili ba dagay ka kusog mo tumo-tumo og istorya? Kung bakakon ka, nya kusog ka mo tumo-tumo og istorya, hinulsuli na na. Kay basig maluoy pa unya kanimo ang Tiro ug ang Sidon kay nganoan. Wa mi ka mousog sa imong kinaiya. Klaro? May ingon din ng uban usahay ug atong walihan ug ingon niya ang pare mo salaan ngano man ni siyang gawali ingon ana. Nangigo mo ni siya. Tubag ni ana. Nganong mahibulong mo og mangigo naigo mo. Nga naigo magani pug ko. Ang unang naigo sa akong wali mao ako. So dili ka moingon nga giigo kong Padre Akab. Giigo kong Padre Akab. Naigo ra jud ka kasalaan man ka. Pero ayaw ka balaka kay kanang akong wali ang unang naigo ana mao ako. Una nga mag-iyahay na lamang tagbago sa atong kaugalingon. Kay mag-iyahay ra mo niya tag-atubang. Mga tubang man tang tanan dito magtagsatag sa matag-atubang dito sukmanan sa Dios. Doon na ba kay kukuyogi ko dito kay manilang ikaw pay makatabang-tabang og pasabot sa Ginoo. Pasabot sa Ginoo, mag-inusara kang atubang sa Ginoo. Ikaw maoy mo atubang ug ikaw maoy manubag. Klaro? So ayaw ingon nga giigo mo ni pareha. Wala ay naigo ra ka kasalaan siguro ka. Pero ayaw ka tingala og maigo ka. Kay ngano man ako gani nga gasulti naigo magani po ko. Kay ngano man tao ra gud pud ta. Instrumento ra gud pud ta. Pare kanya salaan pud ka sus Ginoo. Unsa man ang silhig? Unsa man kailang og silhig? Gamiton ang silhig para limpyo. Limpyo ang silhig. Yung sa man ang silhig, limpyo na o dili? Pwedeng hugawa na. Pero gigamit na para ilimpyo. Klaro? Klaro? Iyon nga. Dapat unta na, ikaw kay pare, ikaw wala po kay sala, kundi lagi na mahimo, kay tao raman pong ko. O kanang silhig, ang kinahugawan nga butang ining kalibutan ka ng silhig. Kaya bisag unsa ra gisilhig ana. Patay nga ilaga gisilhig. Tais iro gisilhig. Bisag unsa na lamang nang gisilhig ana pwede nang hugawa. Pero kung imo nang gamiton, makalimpyo na. Di ba? Unsa may inyong gisilhig og tais iro? Silhig na alang-alang sa man nimo kuha kag daspan, silhigo na nimo. Nagtuo ka nga limpyo ng silhig. Pirti ng hugawa. Pero gigamit nimo pagpanglimpyo. Maupod mo yung mga pare. Munang ayaw may kuwaig basi. Ayan, din ako musimba din na. Di ko ganahan na ng pare. Uy, anong ako may imong kunuha ag basi? Anong ako may kuha ag basi? Kanang naas luyo. Si Kristo may kuha ag basi. Kay siya man mo'y atong gisunod. No, giingon ba si Kristo nga, kung gusto ka mong maluwas, pasana ang inyong krus, ug sunod kang Padre Akab. Sunod ako, sunod nga di, kasasala man po ko. Si Kristo maoy
sunda. Kami nga adik na kumusimba nila kaya namong uban no. Sigan yung mata, sige og sitig silhing, sige limpyo-limpyo, sige rosaryo pero ilan yung mga batasan. Nganong kana mga tawhana may imong kaagbase? Nya kana sila makasasala man po na naning kamot ra man po nang malangit. Ang imong kaagbase kanang naasluyo nang gilansang di as cross. Munay gitawag sa mga pinulungan panas in English, munay pinaka point of reference. Point of reference. Munay tunga. May mga demonyo diri sa kilid ayo nagtagda. May mga sungayan diri sa kilid ayo nagtagda. Ngisi-ngisi ng mga sungayan, unto siguro dito. Gunitan ka ay ang panghilabot din ha, kay dili ikaw akong tumong. Katungas tunga may ako. Klaro? Ano? So, sa atong pagpadayon ni Santos Camisa, walandong gitag maayo. Kay importante kay na kay kung anha patamang pumulo pamalandong kanang nagtinga na ta, lisod na ta ka-concentrate. Kung kanang imong cancer nagsige nagngot-ngot, makakonsentrate pa ka Ginoo. Ha? Kay kanang cancer mungut-ngut man na. Di ba ang uban ninyo ngulungot-ngut-ngut-ngut na gamay no? Tugas tinuod, ngut-ngut-ngut-ngut na gamay no? Igabot ana nga magtinga na magsagit ka sa sakit. Ano yung saan pa ba niyo pag hinulsol nga sakit na kayo na imuhang UTI? Sana nang imong buko-buko nga sakit na kayo. Kanang imuhang leukemia. Leukemia ba na? Kanang sakit sa cancer of the blood. Pilti mo ginang sakita. Nya iha pa ka magulo hinulsol nga di nagkaka-concentrate sa sakit. Unya injection na naman nga kuan ana pain reliever. Injection na naman ka doktor ko tong hiringgilya nga baling dakuha. Tirahan ka sa imuhang bone marrow para nga dili na ka masakitan. Pero ang mahitabo nimo ma-unconscious ka. Yung saan pa man mo pag hinulsol na unconscious ka naman. So karon palang daan nga ngut pa dili pag ngut kaayo hinay-hinay na. Klaro? Na naman dyan. O ganin na naman pingulungot gamay. Pero dili pag yun kayo, makaya pa man. Pero o gatong ngut na yung kayo, amo na na. Pero karon nga medyo wala ara ba? Mungut usahay pod wala. Kana murag ipahinulsol pagkas ginawa na. Pero ngut na yung kayo, dadon na ka sa ospital, tirahan na imong bone marrow kanang pain reliever nga makatulog ka tungod sa kaisog. Nakita na gani kang hiringgilya nga baling dakuha. Ina bitong na aluminum nga hiringgilya nga mura naglansang kadako niya. mura naglansang numero 2 ning kadako ining dagom. Kini murag mo na kini. Bunmaro na tirahan ini katulog na jud ko ini. Dok, ay sa kong tirahan na. Tiyan. Hinulsul sa ko. Iwa para mo kahinulsul. Hinulsul sa ko. Ang dali ana. Kaya nadali pa mapong ko. Yung doktor niya mo. Kasi mo po kadugay na kaya na imong hininulsulan. Kaya akong tanaw ni mo, murag daghan-daghan ra mo yung kagsala. Dali ara. Kaya dali ko. Ito pa ilang pasyente. Pwede mga 15 minutes. Ay dugay ra kaya na. Bisan mga 5. Anaon ka doktor. Saan pa man na ni mo? Tagaan na lang kag 5 minutes pag hinulsol. Mga 20 na kayo. 5 ra. Kigadali ko, dapat lang yung pasyente. Yan kadagan sa mga sala, tagaan na kag 5 minutes pag hinulsol. Sa kadaghan sa imong sala, 5 minutes ra. Munang karon palang daan, ngulungot pa, hinulsuli na. Imong sala. Klaro? Taga Facebook? Taga Facebook? Okay na mo? Ingon niya. So, sa atong pagpadayon ni Santos nga misa. Sa ganito, mitas tantong ngut pagamay niya. Muwala raman po. Hinulsuli na. Kaya og sa panahon na nga makakita, nakadoktor nga gadala, naghiringgilya, nga tumaling dakua, nga naapay dago, mura naglansang numero 2. Pana. Muna na. Ipara naman na pang sa in-English pa na nila. Sa in-English pa na nato, conventional anesthesia.
kabalo kag unsay conditional anesthesia, kuyapan ka dikta pang maigo ka na kaya man as buko-buko, bunmaro man na itira. Pa! Muingon na gani ang doktor nga balihan na nurse, patalikdan na ng Diyos. Bunmaro na may tira ini. Yan, nakakita ang nagkaringilya nga baling dakuha. Kita ba mo anang ka na para anesthesia? Kanang gamiton para imbalsamar mo nang inana kadaka. Ana-ana na sa doktor. Ano pitkan mo ginagamay? Sige na, babalihan na tirahan ka na ng bunmaro ana. Pagtalikod na mo. Buta nga ka sa para pang conventional anesthesia, tapos na, wala na. Wala na kay panahon. Unang karon pa lang daan, sa ako na ginaingon nga medyo ngut-ngut-ngut-ngut pa, dili pag yung tantong ngut-ngut, hala, hinulsol na. Pagbago na sa imong kinabuhi, isa ni Kristo, basig maluoy pa unya kanimo ang Ginoo sa Tiro ug sa Sidon kay kanimo tungod kay wa gyud ka mo hinulsol sa imong mga sala. Manindog palihog.